Serious yung baka kanding na nga. Wala day kanding baka ra day mga agaw. Oh, la LRG lahi ra jud. Kaduha ra mi mo pakaon sa kaadlaw, buntag lang og hapon. Ayan. Ito isa. Yan, siya isa upgraded to yung lahi kini mix Brahman. Ato at Holstein to island born mestiza. Sugay sila mukhaon og napier nya. Gimix na ko og Rinsoni. Ganiha. Sugay sila mukhaon ba. Di mamansin. Ala, sige. Tagsa na ganay mo kananan. Ganahan sila magsalo. Og sa kuan pa ni budol fight ba o. Ola. Budol fight. Budol fight. Pa-transfer naman guni sila og bag-o nilang balay. By next week transfer na sila lain nilang balay, bag-o nilang balay kay na sila mo abot nga mga bag-ong mga ka-board mate. La balhin pikas oh. La balhin sa pikas. Okay. Balhin pikas. Usik ay usiki. Oh. Kaon siya. La. Ato na sila disturbuhon kay. No. Wow. Kaon siya. Ano? Uy. Kaon po siya. May kayong kaon niyo. Kanig yung duha oh, mag-ilog sila pagkaon. Oh. Huwag nagbudol fight ba? Budol fight tirada. Sige. Oh. Uy. Tulo pa ihang ko ano? Balhin-balhin din sila. Unahan sila ka ng bibo mga on ba. Social being po ning baka. Dibuhan sila mukhaon. Balhin sa pikas, balhin na po sa pikas. So, kana, balhin na po sa pikas. Mura gid nilang trabaho. Hindot yun basta ako nakakulong atong baka kay limpyo sila, layo sa sakit, dali ra pud sila motubo. Matiman po nato ilang pagkaon. O ni mga kabaka, mga kakanding. Sa atong Baka Kanding YouTube channel.